Oh. Nag-live ko lang, oh. Dali na ba? Nag-live ka, ano viewers? Oh, na, 200. Oh. Nag-live ka. Oh, grabe. Lamiag na rin pagkaon. Ay, mga pare, sa mga followers na mo, mga diehard, loyal mo, mga likers mo sa mga Bisaya. Sa tibok kalibutan, mga on dito ninyo di ay adlaw karong Domingo. Oh, Domingo ron. So, banding ron, sweet ron kay ano padung na pud ang Valentine's Day. Kaon ta mga pare. So ikaw ari galuto? Ako'y galuto ana. Wow, lami agad ani. Mga anta, nagharan ng nanaw, ano lang to. Hi sa mga followers. Hi sa mga OFW. Shout out kay Ma'am Judith Kalumpa, Ma'am ko, kolumnos. Kalumnos. Hi! Shout out sa OFW, especially kay Ma'am Judith Kalumnos. Hi, Ma'am! Okay, gabi ma'am, sa kay Maria o Divina Underwood. Yes, shout out po kay Juan Lakad. OFW, hi, kumusta na mo tanan? Happy Sunday everyone. So, kain tayo. Magkain tayo. So, mga anta. Sige, salamat sa tanang mga natabang dito sa mga nasunugan. Salamat. So, mga anta niyo, muna siya ang, saan siya tawagan eh? Kanang manok tibuok. Fried chicken, guro. So, mga anta. Sus, man ako panghina dito sulod. So, nanghinaw nang lanta na mo dira, okay na mo dira, tanan? So, magkinamot ni mga shout out ni John Wick, ni Arnold, Kuan. Ay, si John Lloyd. Sa mga followers na mo, nagkikisalamat ha. Lantaw. Si Christine Hermoso. Sa mga kauna. Sus, kami. Sa mga uta, mga pare. Kinamot na ta, kaya mo na ito pang... So, karon nagtagsa-tagsa mi og sudan ka pag-ibig mag-away. Sus, nami nagkain eh. Kaon ta, lantaw ra mo diha. Nakadagan sa live na to. 4,000 na. Mga tanan. 4,000. Nagtawag kay Domingo man. Nga may sos nga kuan halang. Nya na ako si Tomas. Si Tomas. Man sa pati suka kan. Kanang kasili og kanang Bombay. So, mga auto ninyo mga pare. Nakalimutan dito pa ba dito siya? Kato diyan ang utanan ako sa kuan ba sa ako Facebook page unsaon pag-take ang Ditex Primary May TC. Ana na siya. Usa ka Ditex 500 ug usa ka May TC, i-partner nimo na sila ang Ditex 500 May TC, mas okay jud kayo ang resulta. Nalawas yung figure dito kabatay og kanang kapoy. Nya protektado to lawas bitamina. Mas kalami. Ang tanong niyo mga OFW sa mga Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Pati na sa mga Tagalog na kahit hindi nakaintindi, nanonood pa rin. Shoutout sa mga Tagalog dyan. Yung mga followers ni Impigor at saka Bigli Sukatan, yan. Umik kayo. Yan. Bakit siya manok nga ipapakalan ang niya gi-fried ba? Umik kayo man yan. Halang-halang. Crispy kayo. Ang imong idea na mga pare, padili mo dako imuhang post-on. Dako mo diyan. Basta gabiin na gamay lang imong rice, bahala ko ka mag-rice. Di mo na Domingo ron. Yeah. Ngaan ka! Ang daghang ka sila ulo po. Dali na no? Hi! Shoutout! Shoutout yan sa mga kwan! Shoutout kay Vilma Jimenez, naglantaw nila sila. Naglantaw sila, naglantaw. Naglantaw? Hi kay Ma'am Judith Kalumnos. Hi ma'am! Kain tayo ma'am! Ingat kayo lagi dyan sa sa ibang bansa. Butan kayo ba na siya? Mahinig. Shoutout po sa tanang mga taga Cebu nga ako ba nasa ulog karon sinulog? Teaching yan sa taga Cebu, ang pingo kanunay. Hi! Si Kuano naglantaw na to si Kuano Gerald Anderson ba? Tarong. Hi! Magtarong. Ano kalami ah? So, ang tani ha? Nga, ang tani niya, mordi na may katayos kalami. Nita. Nya, muli ka ang mga nga, paningo ba? Kaya, sandet god, sandet. Sandiro dapat tagaan timing ng relasyon. Para magdugay pa dyan. Ano sa mga Shoutout magti-ayon. pa sa MSCN na riders ha? Shoutout yan. Usa Jilly helmet.
Oh, sa Jelhimit, shout out. Oh, happy Sunday. Right, ang yan eh. Nami man na si Tomas deh. No? Ang tamare, mga pare. Mo ni kung ganahan sa relasyon. Bahala kung sa kabisi. Atubangan na ng nawi, bahala po. Okay lang ka? Oo, pero mo ko. Basta natin itawag diyan mga pare. Kita mga laki, basta unsa pa na to, kagwapo, kamacho, basta babae, mapulaan na to. Mangita dyan na sila. Ay, nung anak ko ng lalaki. Basta ilang asawa, unsa kaputi, kahapsay. Mangita yung laing putahe. Muna, bantayan. Labi rin to ilang nga year of the metal ox. Sus, metal ox, ay, di mo na tinuod. Na, muna, kuyaw. Bantayan din ang mga bana. So, sa mga followers mo, mga dayan followers mo, daging kasalamat sa paglantaw. O padayon man diri magkaon sa mga kaon sa mga nagkaon naman. Magpadayon mi og kaon, padayon mo paglantaw dahil salamat. Salamat sa mga followers mo sa Bikisukatal MP Girl o kalimot sa pag-subscribe sa YouTube channel. Dahil salamat mo tiwas magkaon diri og kato na mo ang video daging salamat kay tanan. Happy Sunday everyone. Bye. Bye.